May adlaw sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko, diha sa atong pagtuong o pamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod Net, inubanan sa CLEMOACO, Tukod CLC, o sa pagpaambit sa kinabuhing laiko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag og pormasyon diha sa sinimana nga Bible Study Meeting sa mga BECs, magkanalain-laing lay organisasyon sa ilang mga household o action group meetings, o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa mga laiko. Ako si Dr. Benie, magpaambit na pod sa inyo sa atong Ebanghelyo karong umabot nga Domingo na kinutlugikan sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 6, versikulo 17, 20 ngadto basa 26. Welcome o light them with my word. Last Sunday's Gospel, we heard Jesus calling Peter to be his disciples. And he then travels with Jesus and the other disciples as reported by Luke in healing person with leprosy, healing a paralytic man, the call of the Levi, the tax collectors, and before this gospel reading this Sunday, Jesus is reported to have chosen 12 men from among his disciples to be his apostles, no? Ngani ang apostles, ang kahulugan is somebody that is being sent. Kani Ebanghelyo also is the Sermon of the Mount. Gikan sa Matthew Kapitulo 5, verse 1 to 7, sa 7, versikulo 1 hangtod sa 7, o sa 11. No? Karon ang atong Ebanghelyo gikan man kang Lucas, mao ni ang Sermon of the Plain. In verse 17, when Jesus had come down from the hill with the apostles, he stood on a level place with a large number of his disciples. A large crowd of people was there from all over Judea and from Jerusalem and from the coast cities of Tyre and Sidon. They had come to hear him and to be healed of their diseases. Those who were troubled by evil spirit also came and were healed. All the people tried to touch him, for power was going out from him and healing them all. So therefore, they come down from the hill and speak on the level higher than the crowd, that gives an image that Jesus is speaking with authority from God, and an image therefore, brothers and sisters, that God is among his people, no? Those who ascend the mountain see God and speak to God. Recall the story of Moses, and he came down from the mountain bringing with him the 10 Commandments, no? So symbolic ayo, no, naibot pasabot nga karon ang 10 Commandments, the law of the Torah, is being taught concretely by Jesus in the Sermon of the Plain. Kani ato ang gospel. In the Gospel of Matthew, this same sermon is given on the mountain, no? Kang Matthew sa Sermon of the Mount, mabitaw ng Sermon of the Mount, nga iyang ihatag diha sa mountain. Meaning the mountaintop is a symbol of closeness to God. Ang verse 18 to 19, brothers and sisters, ang gi-appeal diri, nga nagpakita sa ato nga ang kinabag-an sa mga katawhan, no? The crowd
They feel disoriented and abandoned and seek Jesus for two reasons. They wanted to listen to His word, and they wanted also to be cured of their illnesses. And then, daghan sa nga mga tawhan nga mga naayo. Labi na katong giyawaan, no? Sa dautan nga espiritu. In verse 20, Jesus looked at His disciples and said, "Look, happy are you, poor in the spirit. The kingdom of God is yours. Happy are you who are hungry now. You will be filled. Happy are you who weep now. You will laugh." And in verse 22, happy are you when people hate you, reject you, insult you, and say that you are evil, all because of the Son of Man. Be glad when that happens, and dance for joy, because a great reward is kept for you in heaven. For their ancestors did the very same things to the prophets. So brothers and sisters, unsa man ani ang word beatitude? Kagipangalan ni ang beatitude, no? Kani ato reading. Beatitude literally means happiness, no? Or blessedness or favor, no? Tanaw ra gud nimo diha sa atong ebanghelyo, happy are you poor, no? Blessed are you poor. Blessed are you who are hungry. Or favored are you poor. Favored are you who are hungry, who weep now, no? So beatitude is just a literal meaning of happiness, blessedness, and favor. So there are four blessings, no? Happy are we, poor, for the kingdom of God is ours. The kingdom is already theirs. Even being poor, naana sa ila ang gingharian. So, may day nata sa kapobrehon. For the kingdom is already ours. So, we have to be happy. But the question is, lisod kayo mahappy ka kung ikaw pobre, no? So, if you're happy, despite sa imuhang kapobrehon, despite sa imuhang kaalaot sa kinabuhi, because you see God in your situation, in your poverty, you see God working, you see God, the blessing of God, and you learn God. You depend God sa imuhang kapobrehon. You see God loving you because you siya, happy are you poor in spirit because you depend on me, no? The kingdom is not a good future. It already, no? It's not even a good future, but it is already exists in the midst of our poverty, in the midst of those who are poor. And siya, hungry now, for you shall be filled. This is the second beatitude that evokes the canticle of Mary. Yung sa maning canticle of Mary. In Luke chapter 1 verse 53, it says, He has filled the starving with good things, no? Iyang gipuno ang katong giuhaw, katong gigutom, ug mga maayong mga butang, no? Gigutom sa righteousness, gigutom sa pulong sa Dios, gigutom sa kaayo sa gugma sa Dios. Remember the crowd? They are looking for God, no? They seek God. Remember the Sermon of the Plain? Asa man ni naka-address man ni sa ila because they are seeking God. Kita pod sa mga katawan sa Dios, kung naay nakita nato nga gusto nato maminaw sa pulong sa Dios. Gusto kita mo saksi sa buluhatan sa Ginoo nga limang ka during that time iyang giayo ang mga masakiton. Papahawa niya ang gihawaan o iyang gihatag ang mayong balita, no?
because people not only hungry for food, but they are hungry for salvation, kaluwasan sa kapobrehon, kaluwasan sa pag-alaot. Remember, ang kaluwasan niya, kaluwasan na yan gihatag na to. Tuwa dito sa langit nga wala na'y kapobrehon, wala na'y kananang kaalaot, puro na lang pagmaya o kalipay. So makita na to diya, laom lang, no? Pagpadayon, no? Kay na ay paglaom. Weary and sad now, for you will be happy. Kung sad ta karon, kung naatas kaguol, naasa tas kakapoy sa pagsagubang ni atong kinabuhi. Hatred, rejected, insulted, and accused as evil because of Jesus, because of me. Yun siya nga, be happy, be blessed, because that happens for a great reward as prepared in heaven. Naa ka na'y ganti nga gipipara tuwa sa langit. Oh, don't worry, this is also what their ancestors did to the prophets before you. Don't worry, kay kaning pagdaog-daog, pagpasipala, no? Paghatag, paglutos o kalisdanan kanato sa katong mga tao nga nagdaog-daog kanato, mao po guni gibuhat sa mga propeta ni kaniadto. Si Lucas nagapunting nga ang atong future gi-announce ni Jesus is about to arrive, is about to come. And these people are on the right path. Kita nga mga pobre, poor in spirit, pobre sa ato ang mga espiritu sa atong kalag, pobre sa ato ang binuhatan, makasasala, pagtamod o pagpaminaw sa pulong sa Dios, pagbuhat sa angay natong buhaton diha sa ato ang kinabuhi, naa kita sa insakto nga dalan. We are on the right path. In verse 24, but how terrible for you who are rich now. You have had your easy life. How terrible for you who are full now. You will go hungry. How terrible for you who laugh now. You will mourn and weep. How terrible when people speak well of you. Their ancestors said the very same things about the false prophets. No? These are the threats. Kung malipayon ka karon, nagsaya ka karon, ang mga tao gahatag nimo og kanang kanang praise, no? Gidaig. Isa nga, these are the portraits of pagbantay. How can one be blessed in our poverty and misfortune? Kung ato ano yung pagatukion, no? What is Jesus' way of happiness in poverty? Unsa man ni, happy are we poor in spirit. Happy are we who are poor. No? Unsa man ni ang kapobrehon, unsa man ni ang mga misfortune pagkaalaw nato sa atong kasub-anan, or even mga losses sa ato ang kinabuhi, mga tragic ayo nga kawadon o kapildihon, o mga losses ato mga kanang kamatayon diha sa ato mga hinigugma sa kinabuhi. Unsa na to pagtubag niini, no? How do we respond? Ang atong pag-respond by ni mugawas na lang ta, masukot na sa Ginoo, mugawas ta gikan sa atong pagkakatoliko, no? Unsa na to pag-respond niini, or mahadlok na noon kita sa ato ang kinabuhi na something will happen sa ato pagkadlok. Kung tanaw nimo sa imong kadlok sa ato ang kapobrehon, na naa kay opportunity sa imong kauglingon nga makortahan ka na di na nung ka manghatag kay mahadlok kag mapobre. Ganit na noon ka kaayo, hakog na kaayo kay mahadlok kag mapobre, wa ka kay balo.
nga ang kapobrehon ingon sa ang Ginoo. Happy are those who are poor. No? Sa atong kapobrehon, tagaan kita gihapon o grasya sa Ginoo. Nga ang atong pagkakapobrehon, bisag naa kita'y kabtangan. Maayo atong panglawas. No? Wala kita'y problema. Sa atong kapobrehon, sa atong kasing-kasing, may bulo kita muhatag sa ato ang kabtangan, sa ato ang kinitaan, sa ato ang kananaang pagtabang sa uban. Kinahibalo kita nga kita kanang channel lang, no? Pamaagi lang sa Ginoo nga ang uban malipay, ang uban matabangan. Sa atong kasub-anan, you cannot give if you don't have, no? Magpasalamat kita kayong maayo nga na atong kasab-anan. Kaya nga naman, kita po maka-comfort sa uban. Kanana ang alam-alam sa uban. Makahatag inspiration sa uban. Kaya atong nasinati. Dili magani magampo kita nga masinati nato ang mga misfortune sa kinabuhi. But then, og naa sa ato, happy are we because God will use us to comfort others. We will be the instrument of God for hope, the instrument of God to give kanang happiness and comfort to others nga they will also move on because this is not the end of life. This is the response. No? An active kanang respond rather than a passive resignation, no? With impatience and with no more hope and trust in God. Are we? Daghang kanato nga naa sa kapobrehon. Bisan og adunahan, pobre lang gyapon ang ilang paglantaw kay ngano man hadlok sila nga maparot kanunay lang gyapon paningkamot nga mudaghan jud ang ilahang kinitaan. Ug dili sila malipayon kay naara gyapon ang ilang insecurity sa kapobrehon. Ang kapobrehon dili nagsumikat diha sa ato ang kananaang kawadon sa ato ang mga sa ato ang bandi, kawadon diha sa ato ang gikinahanglanon, but naa diha sa ato ang pagsalig sa Ginoo. No? Ang ato lang ginapasalamatan sa Ginoo nga kita buhi, nga kita maayong panglawas kay ang atong ang atong kinabuhi, atong mayong panglawas o disposition and happiness, imong happiness, atong happiness, tanang happiness. Kay mayong panglawas na to, may atong disposition o naa ang atong kinabuhi, makita diha sa ato ang mga minahal sa kinabuhi. Dako ka na nga bahandi. Munang, we are to be happy because we depended so much God sa ato ang kapobrehon. Munang pobre sa ato ang espiritu kay nagkinahanglan kita sa Ginoo nga kani matunhay og magmalahutayon, magpermanente ang atong kasing-kasing nga naa sa iya very poor na kinahanglan sa iya gyud kanunay. Kasala kita, nagkinahanglan kita sa Ginoo nga mobalik kanunay sa iyang dalan. Para pag-abot sa kinabuhing dayon nga iyang gitagana kanato nan preparado kita. No? Basin og pildi kita pag-abot diha sa katapusan sa kinabuhi sa pagbalik ni Jesus. Kay makita man nato ni sa atong experience, dili magyud kita mag-iskapar, no? Dili magyud kita maka-avoid sa mga
pagsulay sa mga panghitabo sa kinabuhi. Sa pag-abot diha sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Nga diha nato mabati ang kasakit, no? Ang pag-antos, labi na sa sakit, no? Labi na sa relational problem nato, banag asawa, anak, o mga kaigsunan, o mga in-laws, or even sa office mates nato, no? Labi na sa kamatayon. No? We cannot expect or magyutay kasinatian ni tanan. O simba ko lang na may umaabot na itong kasinatian. Pangutan na kanon, are we ready for this? Nga makanunayan gayod, hugot yun kaayo ang ato ang pagka-pubri, nining ato ang kinabuhi nga kung wala ang Ginoo, di yun tamula hutay. Labi na nining mga kanana panghitabo o pagsulay sa kinabuhi. Karon mangutana ko sa imo, kanini mo abot magyud ni mga panghitabo. Unsa maday ang gitudlo ni Jesus kanato? Unsa may iyahang pamaagi diha sa ato ang pagkamalipayon nga mas mulabaw pa diha sa ato ang kanana ang pagsulay nga umuabot unya, no? Ang kaguol, kasakitan, or even unhappiness nga mudangat diha sa ato ang kinabuhi. Mao kana ingon si Jesus, mao kini ang kalipay or blessedness or pabor nga nagtan-aw diha sa ato ang kaugalingong kausaban from within, no? Transformation diri sa ato ang kaugalingon, o gitawag nato na sa English conversion sa ato ang kasing-kasing, sa atong nahuna nga gikan gayud sa gasa nga naglihok diha sa ato ang kaugalingong kinabuhi. Naglihok ang gasa sa Espiritu Santo, no? Gasa sa pagigugma, gasa sa kaluoy, gasa sa kanang kalipay, no? Kalinaw. Meaning, naa diha ang kasing-kasing ni Jesus diha sa atong kasing-kasing ug iyahang hunahuna naa sa ato ang kinabuhi. Para pag-abot nining mga butanga, ang atong attitude, ang atong outlook, iya sa Ginoo, then we will be trusting and hopeful that everything is okay because God is with us. For after all, nobody can survive in this world without passing through pain, suffering, later on death. Are we ready to face also God after that? Umabot na sa ato, kapanahonan. Wa man ta mag-wish, wa ta magdahom. But moabot magyuna ang panahon. While we are still here, then let the gift and the working of the Holy Spirit be with us. This can fulfill the true happiness that is very possible. That is very possible and happens in our poor in spirit, in our poverty, in our hunger for righteousness, in our hunger for peace, especially in our mourning, especially in our life that full of trials and even persecution and pain, no? This can be fulfilled despite and in spite of all these things. We are still happy and dependent because God is with us.
We are now called, brothers and sisters, finally, we are called by God now to empty ourselves so that God can fill us with the Spirit. Can we pause some moment of silence and ask God, Lord, fill us with your Spirit. Fill us with the joy with the spirit of joy, with the peace in our hearts. Let the Holy Spirit just come. Fill us with love, so that our hearts be able to satisfy, and nourish this hunger of our hearts. Then this poverty of our spirit are to be blessed, happy, and favored by you, Lord. All these things we ask and we pray in your most holy name. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. May adlaw sa tanan, brothers and sisters, salamat kayo. Nining kaligayunan nga ako nakapambit na po kaninyo. Salamat ni Mama Maria nga nag-uban ka nato kanunay sa ato ang panaw, labi na kani sa ato ang tinguha nga kita malipayon yado despite sa ato ang kapobrehon, despite sa kawanton, despite, brothers and sisters, sa ato ang mga pagsulay, ang iyang pag-antos, o labi na sa ato ang mga problema karon kay naagay na Ginoo kanato. We are rich with God, and we are favored with God. Amen. So ang atong reflection question, what do you think the purpose of the crowd of seeking Jesus, and where they come? Asam nagikan silang mga tawanan, no? Dagan mag-aayo. Kaduha, how can the poor people following Jesus be blessed and happy in their poverty? And then in the third question, how can God fill us in order to nourish our hunger? Kanitanan mga question, ato maning kanang matubag, kaya ato maning ginadiscuss sa atong study. Salamat, ug don't forget to like, watch, and subscribe our session. Amen.